Ang balay dak nay, tawo lang dak nay. Magbantay lagi ng kapitana karon. Karon lang gid ang kapitana. Matunda di mong problema day man. Problema lagi ko mads ba kay bulkit ba kay murag na trauma man mads kay patawag man lagi ko sa kapitan ba kapag ang gilang araw ang kapitan di matawag daw siya na trauma lagi mads. Uy, Asa man siya karon? naman siguro di anak mas nawara di anak murag na Cebu. Alamat. Mura man siya dili na trauma, mura man siya adik. Dili sa na adik mads. Uy, inana lang ako na isang taon na adik lang na siya mads ba. Murag na igamay lang noon. Natiwasan man muna karon na ipatawag sa kapitan. Ako'y bahala, Mads. Makatilaw na ba? Na ako'y lula nga, banggiitan nga, mananambal. Ayaw, uy, Angay na balangon. ikaw na sa isunod Dili mo na angay, Mads. Ayaw kay anak, mag-anak na sa siya. isunod anak. Ay, ato nang naparuhon ba? Anak, Mads. Gad ako lang diyan na ang ayuda dili niya ipa yung hatag. Ito, Mads. Atong ta. Ako'y bahala na. Di mo mads, uy. Di ko mahadlok na. Bot lang ni mo mads. Di manggod, angay, mag-anak na siya. Na lagi. Paruhan ko na. Lagi. Sigurado gito ng kapitana wad. Yawad gud prakot man. Wala mo mga buta! Ha? Kusa, gisulan mo din sa gobyerno nga mag-inom mo din eh! Ikaw, kagawad! Ang ngayon mo, dili mo din magsigig inom! At mo barangay, dito mo magserbisyo, dili kay niya mo din mag-inom, kay kamuy sundan sa mga tao! Kay kagawad dagid mo! Dili mo magingana, mga waybot! Oh, ikaw, kamo, wala mo yung mga mas! Unsa man ang imong mas? Ha? Unsa nang mas nimo? Ipataas na imong mas, kanay imong mas! Unsa na? Ha? Tanawan na imong mas! Ipataas na! Ikaw, utro sa sa Dio. Ha? Unday screen. Utro sa kanang mas nimo. Ayuhan na kanang mas nimo. Ikaw gulingit ka nga pagka sa Dio. Ayuhan na. Kamo, magtarong mo ha. Dili mo magingana. Aron sundon mo asa ang kapitan? Ang kapitana. Ada na nay, ay ang balay dak nay, tawo lang dak nay. Magbantay lagi ng kapitana karon. Karon lang gid ang kapitana. Bantay na. Bantay na. Balik mo. Kapitana. Hoy, dik, ay nagadik-adik ang duga makadaot, undang inagamit itungodan ng bisyo ha, daghang nabuang ug natigbak pa. Hey, hoy, dik, ay nagadik-adik ang duga makadaot, undang inagamit ginabuhi ay sayang ha, undang ilikayin na kanang druga. Unsa kay may tabo sa panagkita ni Nanay Gaga o ni Kapitana? Makuha kaha niya ang ayuda? Atangi ang dugang sumpay sa tong sugilanon. Ayuda ni Kapitana.